Ang RMN drama mudali kanino ning laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3. O! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patin! Ay! Salamat ka! Nasadyan ko ni mo dayati na! Kinsa mo? Ni Ami, aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Pwes! Yapa! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko saan mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada namitaroy sa agtang sa kong Atab. Ayaw ko mas. Niya pa! Nisamod ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurdatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Cabunada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ning sugilan nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Kauban ko na to sa tulisan nga karang silbing backup ug nabawi pa gyud ang kwarta. At tabo gikan sa mga tulisan. Unsa? May hinuon kay nabawi. At alipaya kusme oy nga naulian ba nauli ang kwarta ba. Nabalik ang kwarta nga gitulis. O lagi, mo kuno. O lagi ang sulti. Tabo nga lagi pasalamat siya nga nauli ang kwarta. May hinuon, oy. O nya, kisa may nakauli sa kwarta. Usa kuno ka babay. Babay? Mora. O lagi kuno. O kisa man ang maong babay? Wa makailang insik oy. Kay nagpulpi silmit man kini. Lakip naong di makita. Mao ba? Babay? Asa din si Dayatina? Dili pa na dugay nga naabot. Oy, din mo din siya. Tagbaw ko pangita niya oy. Nagpalit og prutas nga iyang gida. Mao ba? Sigurado ka nga babay ang miuli sa kwarta? Mao lang isulti ni Cosme. Ang tagias lambir. Di kauna. Arion ako si Athena. Oy, Marag nagduda si Gaw Batilde. Nga si Athena ang naghimo ini. Tabo nga. Og bisan ako, nagduda pa ko. Wa ko mahibaw na uy. Sigurado ka? Nga wa kay kalabutan? Wa gid nay. Wa ko mahibaw ana. Sige nay. Alis ako sa gym.
Tuwa dito sa G, nagpaabot na ako ang ubang mga kababayanan. Athena, Aris ako, Nay. wa na siya mo tubay pa nako. Nagsulti ka siya sa tinuod. Wa gilaing misantop sa kong huna-huna sa gisulting plaki nga ang nag-uli sa kwarta. Usa ka babay. Og ang akong gituhuan si Athena gyud ang naghimo niini. Pero wa siya mo angkon. Oh, si Busing amo agaon, Federico ang niabot. Magsusi tingali ni sanay tabo. Unsa? Mao kanay nahitabo. Mao ka na. Agaon, amo, Busing. Usay ko no kababay ang nakabiktima kaniya. O kinsa ang maong babay? Wa siya magkaila. Tungod kay naka-full face helmet man kini. O ang gigamit kay helmet. Mao ang helmet sa kauban niyang patos. Mao ba to'y iyang sakyan nga motor. Human niya gitulis ang kusmi lamber. Human niya kuha ang kwarta. Dagan siya. Paingon dito sa motorsiklo. Nga nagtambay. Dito daplin siya na. Ug dito masan ang driver nga. Nagpaabot na. Pagsakay niya. Dagan na yun. Pero pag-abot sa mingaw nga napit. Mihunong kini. Di pa kanaog siya. Ug nanaog po na ang nag-drive. Pagtingog. Kibabay man kini. Unsa? Aksyon siyang bunot sa iyang armas. Pero giburakan man siya. Gikulata siya. Kumo og patid. Kusog og kumo. Lakip na sa patid. Og nailog ang iyang armas. Iya matragot. Og sa diya kuha ang iyang armas. Gipusil siya. Gipusil. Patay ba ang imong batos? Boy, pero inote lang labas. Kaya ang duha ka tuod, mao'y gipusil. Bugka ang duha ka tuway-tuway. O kinsa ang maong babay? Wa baile. Oh. Dili ka ha nga si Athena? Oh, nyo rito, Federico. Mo'y akong pagduda nga si Athena ang naghimo nini. Tungod ka sa mga babae nga akong nailhan, si Athena lang ang akong nahibaw-an nga dunay igong kaisog. Kung siya man, basula niya. Nga nung nakakita siya sa kalibutan. Master Chulo. Mainutil na yun itong akong bato sa gaon. Imo magkatong tinudluan. Ha? Tinunan magkatong ni Muskarate. Unya, nalupig lang og babay? Magkamao ito, Busing, agaon, amo. Kamao itong akong batos. Pero, Pero nalupig og babay. Sa imong bahin, unsay itawag nimo sa lalaki nga malupig lang og babay? Unsa man? Mao kanay taong pahoy, tipaklong dako. unsay tipaklong nyo rito. Oh, ayaw nagpangutan unsay tipaklong. Mao kanay tao nga kuwang sa diskarte, kuwang sa abilidad, way utok, basiyo ug utok. Unya. Unya, kato nadakpan sa tanod? Usao naman na to? Magkalusot na to. Total, wabag sa madakpi, nga siya mo'y naniun og armas. Pero siya man ka ang driver unta. Ha? Natutulisan? Expected ba daw say, Busing nga mo agaw. Basta duwat ang illegal. Mapandol kita. Pero
Kinahanglan nga maghimo kagyud og pakisusi. Kung kinsa ang babay nga nakabulilyaso sa gihimong pagpanulis. Ay tinuod, posing nga mo agaon. Yarito Federico, Oh, ang una na kong suspek, mao si Atina. Master Cholo. Inomdom ka nga, siya usab ang nagtawag nako. Nga, wa mo lampos ang patos nako nga, butong tap mo lugos niya. Ug siya usab ang nakasakop. Oh, nga sa ato pa. Dili angay nga kumpiyansahan ang maong babay. Tungod kay makamao sa self-defense ug may igong kaisog nga makig-away. Mao ba, Athena? Yes, my G. Kining mga tao nga karon, mga badlungon tulisan, kining mga manyakis. Mga tao ni. Mga tao nila ni Master Jolo. Og nagtuo ko nga may kalabutan usab ni ini Senyorito Federico. My G. Unsay pananghid nimo, Athena? Mananghid ko ni mo na nga magabalhabal driver ko. Unsa? Uy, di ko mosugot. Nay, sukot na lang good. Para ramong gunin na to, nay. Pero Athena, Ay, like, kong pugi lagi, nay. Basta, gusto na ko magabalhabal driver ko. Athena, sigurado ka? Pero nga nang buhatan man ninimo? Para makabayad ko sa imong mama ani motorsiklo. Hala, puman mag-ingon si Mama good ngayang pabayran. Iyara man ang ipagamit nato. May G, usa sad ni sa akong paagi nga makamonitor tas kadalanan sa mga milagro nga gipanghimo karon. Athena, Gusto kong ikasugat kining mga taong sungayan. Nausa ka, Dayatina? Magabalabal driver ka? Ha? Usa ka makikumpetensya ka nako? Nay, Ha? di lang ko ni Blackie good kay kita ramang gihapon ang mga on sa akong kita sa akong pagpamasahero. Oo, no. Pero, Ano lang pagreklamo lagi noy. Tabang ni nakos atong pamilya. Ana la, mao man ka. Oo niya, unsa man kining di na ka magpatudlo ko, di na ka magtudlo sa mga babae ka ng martial arts. Martial arts. Oh, tamo nga. Magtudlo gihapon ko no Nga akong schedule para sa pagpamasahero. Kuan man alas 5 sa buntag hangtod sa alas 8. Alas 5. Ato alas 8. Mm-mm. 5-8. Unsay sumpay? Basta kay mao na. Onya alas 5 sa hapon hangtod sa alas 9. Unsa man na? Alas 5 sa hapon hangtod alas 9. 5-9. Sila lang sumpay. Pero depende no ya kung kusog bang sakay og hinay. Kung hinay, murahe kog sayo eh. Nya magsugod og pamasahero. Kuan na, gusto na ko karon ng Sabado. Tay, atina. unsa nang gihimo nimo? Pana ni. Pana? Kinahanglan nga magkatunta ini. Tungod kay hilom kini magkapanalipod sa tong kaugalingon. Di ta mo gamit og armas nga kanang mubuto. Unsa? Pangandam kini Maiji. Nga tingalig mo abot ang panahon nga makig-away ta. Makig-away ta sa mga dautan ginamit ang atong mga pana. Unsay paggamit? Simple kayo. Pero nagkinahanglan og constant practice. Atina. Tay, atina. May blocking nga naman. Tay, atina. Ano ko mura ka magikuyawan na unsa ka? Tay, atina. May nakita ko. Pila ka mga lalaki nga nagsabay-sabay dool diri sa iyong gym. Ay, di ta mo kumpiyansa ha.
Basin og ang tao na kining akong gipapriso ug kunya nakapuga. Unsa maghahangsol nga mapangitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurda-Tayed, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong soundman Aldwin Nakurda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.